everybody, this is Maris and welcome back to my channel. If you're new, please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell for more videos. And for today's video, since taod-taod naman siya ko nga wala ka vlog, video ba. So, karon is bago kong ligo and nakailis na ko and mag-on lang ko ka ng magkilay something baka ng makeup. Makeup for everyday na ko, diba? So, for me ka mag-everyday makeup kay Makeup's Life. Sana mo na siya. And, karon is, akong pakita sa inyo kung unsa akong updated na, Char. Updated karon nga makeup video / skincare, charot. So, akong gamiton si Jejo. Since na dyan na si Jejo, kaya giganahan ko ni Jejo. Nauyon ako ang now. So, itong tagamay siya. So, kana siya to moisturize kay init kaayo ron. So kinahanglan mag-moisturizer ta. Mga guys. So, ako rin na siyang paugahon. Wala na ko ilain ibutang anay gumanana. So, ako rin na siyang paugahon. And sunod is magkilay na ko. And akong gamitin nga para kilay bago karon is black kay since black akong buhok, so mag black sad ko og para kilay. So akong gamiton is si Everbelena Precision Blender. So mo ni ako ang kuan kay ganahan ko ba kay black kaayo. So bago na akong like karon is black. So ako ra siyang i-form and magamit ra ko og para kilay ba. Nakalimutan ko sa mga ano si tawag na siya ko balay kuan video. So kani siya ba spoolie. So magamit kog spoolie ighumanan ako og porma diri. So unahon sa ko ni siya. And tana lang mo. So, dira ra sa isig katumoy nako butangan kay ma-blend out naman siya. Ma-blend naman siya ika nanani si spoolie. So, si spoolie mo ni siya yung edge para kilay and kani siya para brush. So, muna na siya. And ako na siyang i-brush. Brushan lang siya para mag-fade yung color ba. So, muna na siya ako ang kilay. And then, sa pikas na sad. So, ginanaran na ako siya, guys. So, sa pikas na sad. So, muna na siya kong kilay guys and ako na siyang i-brush and ako na siyang concealer para pack ganern jud ang ato ang pangilay mga girl, mga yads. So, mara na siya akong akong gamiton nga para kilay is kani gihapon si Detail. Dugay ka siya marot guys. Di ko hilig og concealer man pero dagan siya sod. Ano si Detail. So, dili ra na ako butangan ang babaw kay
mapak ganun jud mayo. So dili na kayo kay everyday ra man jud ni siya. So pero kinang dili kay ko mag foundation, di kayo hilig foundation. Mag foundation na kapag kanang mag makeup na jud kaayo ba, kanang like na jud siya eyeshadow something ana. Pero kung inani na kilay-kilay ra everyday ra, and karon is mag kuan ra ko mag lip tint ako from Everbalena. Bago nila ako siyang palit and I love the shade. Sige nga na nga shade. Iba sa ganahan ko sa iyang shade. Inani yung shade ay. May pagka-red siya nga may pagkakuan. Maroon. Ano siya nga style. So, makong ibutang sa on cheeks. And so, before ka mag-concealer jud, before ka mag-lip tint jud, dili nimo i-direct og butang sa imong naong kay para ma-balance out nimo ba. Charat, balance out. Bitaw, honestly, ma-balance nimo iyang kuan. So ana siya. And sa akong lips, magyapon ang gamiton si kaning lip tint nga Everbalena. And dili na ako magmaskara. Dili ko hilig og maskara, dili ko hilig og kanang i-curl imong kuan ba lashes, dili ko hilig. So, mara ni siya ko ang everyday look. Like iguman ako og mara na ako everyday look, especially guman ako ligo. Mao day ni ako ang porma. So, hilason kaysa. So, mara ni siya. So, puno ko gamay og lip tint. Kay para pakto ara jud ba? Pakto ara. So, blend. So, that's all. Magkuan ako tarong ako sa kong buhok kay kung paugahon and moro na siya. So that's it for today's video. Thank you for watching, and please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell for more videos. Bye bye.